Blessed day everyone who's watching again the continuation of my video part 3, and be blessed all. Holy, holy, Holy Spirit, guide us all. Open our mind, open our heart for those who are watching or listening, so that we can understand what are written in your holy scriptures. So I am here now. Again, in Jesus' name, we will continue to listen the Word of God from the Holy Scriptures. Nga naman kita nga mga tao, nga gusto nato nga musunod ta sa matuod, nga mahigugma kita sa Dios. Nga gusto nato nga dili lang sa baba nga nahigugma kita sa Dios, kay nasayod kitang tanan. Ang paghigugma sa Dios is by following all His commandments. So if you don't follow Him, so we are not love Him. So what the Bible says in John 14:15, if you love me, you will obey all my commandments. So klaro kayo, ang matuod nga paghigugma sa Dios is mao ang pagsunod sa tanan niyang mga sugo. Kaya ang unang sugo sa atong Dios mao ang paghigugma kaniya sa tibuok natong kasing-kasing, kalag, hunahuna o kusog. So, asa man nato na mabasa? Kitang tanan nakasayod na pud ana dito sa Mark chapter 12 verse 30. So the Bible says, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. So, nasayod na kitang tanan ana. Nga inana ang atong paghigugma sa Dios tibuok kasing-kasing. And to prove that, nga nahigugma kita kaniya is to follow His commandments. So, unsa pay pinaka-importante sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan? Atong pangitaon una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanan mahatag na kanato. So asa man nato na siya mabasa? Dito sa Mateo chapter 6 verse 33. Seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. So kung unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, so wala na'y makataptap sa atong pagsabot sa iyang pulong. So unsay giingon? Pangitaon nato ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. So isip kita, iya man mga anak. So ang atong amahan sa langit is matarong man. Meaning, kinahanglan muliwat kita sa atong amahan nga matarong. Busa, atong buhaton kung unsa pod ang atong amahan. So pangitaon nato ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong, meaning kita usab nga iyang mga anak musunod pod sa iyang pagkamatarong. Og ang tanan mahatag na dinhi kanato. Apan unsa man ang atong gibuhat? Kitang tanan nasayod niya na. Nasayod ta sa atong mga kaugalingon. Mismo ang Espiritu Santo nga niya sa atong sulod nasayod gyud. Unsa man ang atong giuna sa atong kinabuhi. Ato bang giuna ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong? So ikaw o kita ang makatubag sa atong mga kaugalingon. Kay sa tinuod, ang atong nauna is mao ang problema, kabalaka sa atong kinabuhi. So meaning, kay mao man kana ang giuna nato ang kabalaka o problema sa atong mga adlaw-adlaw nga gikinahanglan, wala na kita musalig diha sa Dios. Mao kana nga nakataptap na sa atong mga nahuna og kasing-kasing nga dili na nato masabtan ang pagmahal sa Dios nga matuod ug pagsunod sa Dios nga matuod og ang pagpangita sa iyang gingharian ug sa iyang pagkamatarong, tungod kay nataptapan naman kini sa tanan mga problema dinhi sa kalibutan. Ug asa man nato na nabasa nga nataptapan ang atong mga hunahuna?
Dito na nato mabasa sa 2 Corinthians chapter 3 verse 16. Kanang tanan makuha lang kanang tap-tap kung muduol kita sa atong Dios. So, the scripture says in 2 Corinthians chapter 3 verse 16, the veil, meaning tap-tap, the veil taken away or ang tap-tap mawala if we turn to the Lord or muduol kita sa Ginoo. So, tap-tap or veil, bilo, sama sa bilo. So, gitap-tapan ang tibuok di sa ulo hangtod sa lapalapa, gitap-tapan sa mga problema ang atong mga unahuna o kasing-kasing ang tibuok nato gitap-tapan aron dili nato masabtan ang pulong sa Dios kung unsa ba ang matuod nga pagpangita sa iyang gingharian ug agpangita sa iyang pagkamatarong. Di ba kung baliko na to unsa tong giingon din ha? Seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Asa na ito mabasa sa Matthew chapter 6 verse 33? Apan wala na sabdan. Seek God first. Seek the kingdom of God first. And His righteousness, ang iyang pagkamatarong. Busa nga kung pangitaon na itong una, ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, meaning kita usab nga iyang mga anak muhimo og matarong aron muliwat kita sa atong amahan ug ang tanan madawat na nato ang tanan panalangin nga atong gikinahanglan. So, masabtan ka na nato kung ang tap-tap mawala na sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Busa nga God bless ug ato kining tiwason ug sa part 4. Thank you everyone for watching or listening and sharing my video. God bless us all.